Kining gihisgutan sa unang pagbasa ug ang gitubag pod nato sa Salmo nga nagkanayon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Mao gyud unta ni ang kinaiya nga batunan natong mga nagtuos Ginoo. Mao na si Samuel, niingon sad siya bisag bata pa siya, gitudloan siya sa pari nga iyang gialagaran si Eli, nga inigsangpit sa Ginoo nimo, ingna sulti Ginoo kay mamati ang imong sulugoon. No, parihara sa nasa ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Si Jesus pod sa atong ebanghelyo wa mamati sa mga tao. Ang mga tao, matud pa sa iyang mga apostoles nga nangita niya, ang tanan nangita nimo. Sa may gipamati ni Jesus, ingon siya, di ko mobalik dito, padayon tangadto sa unahan, kay mauni ang tuyo sa akong pag-anhi, mauni ang kabubuton sa akong amahan. So kamao sad siyang maminaw, niya kamao pag yung mutuman. So kaning pagpaminaw o pagtuman, maoni ang makapahimo natong tinuod nga mga anak sa Dios. Kumusta man mo ron? Kusog ba mo maminaw sa Ginoo? Kay kita ra ba kasagaran nato no? Ug dili man tanan, apil na ning nagwali. Inig-anhi nato sa Ginoo, inig-ampo nato. Lain ang atong tuyo. Dili mo ingon, dita mo ingon, mianhi ko Ginoo kay ni ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Mianhi ta aron pagdiktar sa Ginoo unsay gusto natong mahitabo. Manimbata kay birthday ron nimo. No, diktaran nimong Ginoo, tagai ko og maayong panglawas, taas nga kinabuhi. Naka-birthday na gani, mo diktar pagyud. Manimbata kay anniversary ro nato, Ginoo tagai in tawag kalinaw ang among pagpuyo. Naka-anniversary na gani, mag-ampo pag yung dugang. Ang nindot unta kung mag-birthday ka, muari ka dire, Ginoo nag-birthday ko ron, sulti unsaon nako paggamit ang akong kinabuhi, unsa pay angay nakong buhaton ug unsa say angay nga dili nako buhaton. Kay haron ang akong kinabuhi nga imong hinatag, mapahimuslan gyud sa imong kasuguan o mga plano. Ana, Ginoo nag-anniversary miron, kanus aman mi magbuwag, ana, sultihi mi, kanus anak ko bihaan ning panuway kong bana, ana. Adi, ingna, Ginoo, unsa may imong gustong mahitabo karon nga nag-anniversary man mi, unsa may imong gusto nga amo pang buhaton sa among kaminyoon. Ana, nindot ana, niya mo na rin yung gibuhat. Wa mo ron magsigig diktar sa Ginoo. Mga buangon kay tastanan. Niya ang Ginoo siging paminaw nato, siging paminaw nato. Niya dili ba yan na siya magsigir sa paminaw, naabi sa na siya isulti. Unya kung dili nato madawat ang atong gihangyo, magsigi tagmahay sa Ginoo. Ginoo, wa ka maminaw nako, wa ka maminaw nako. Yung Ginoo, ika mo'y wa maminaw nako. Nata ko'y gisulti nimong importante kayo, nga ayaw pag-take sa board exam kay mahagbong ka. Yang anong ni-take mangyog ka? Di karon ako'y imong mahayan. Di ba? Ang uban magmahayan. Nagoy uban, sigig debosyon Santo Niño, pagkahagbong sa bar exam, gipanglabay kuno niyang imahin Santo Niño buak mo kuno tanan. Pero nakaamgo sa siya paghuman. Ingon siya pasti lang. Moto nang umpisal siya nako, mayo brad kay nakabawi ka. Kay 3/4 sa imong kalag dito na sa impierno. Nakaroon nakabawi ka. Siya pa diron sa mangiday gustos Ginoo, ikatulo naman to nakong board exam, bar exam. Purti man akong tuon, alagad pa ko simbahan. Purti na kong alagad, debosyon pa kong mayo, gatinarong ko sa akong pagkabana o pagkaamahan. Na ano'y ako mga barkada, nga kibaw di kong naay mga kabit, mga sugarol pa kayo, ni pasar man. Ako noon katulo na wa man ko kapasar.
Nako, di jud ka papasaron. Mao na dawata. Ana. Higugmaa ang imong pagka-loyal. Loyal sa kasing-kasing. Pasabot, puyi ang balaod sa yuta o sa langit. Ipatuman gina. Nako, na kay sakyanan. Na pader. Na kay parkingan. Siya wala pa. Nako, hay man imong giparking siya. Nas karsada, nako, buangon ka pagka-lawyer. Mao din ay role di ay nato. Mao din ay balaod ng imong sakyanan iparking sa karsada siya. O di man pa din mo sa nagibuhat dito sa amo sa ako mga silingan. Nako, lawyer man ka. Ngano di man ka maong mutuman anang balaora. Siya nga, wa man na pa din. Okay naman na. Nako, okay giday na. Nagiday na sa balaod. Di na obstruction. Isa obstruction, pero okay naman ako. Balao din ang ni okay. Alalis na mi. Lawyer ko siya, di makiglalis yun. Nakumogin na imong batasan, hagbong yun ka. Isa niya ako nang ibalhin ng akong sakyanan. Ako, hagbong lagi apong ka. Jadi lagi kahimo ang lawyer sa Ginoo. Sa grabiha sa Ginoo. Pero kadako na ko gasto. Ana, pagkasunod tuig, gikuyogan siya siyang asawa, gibiyaan nila ilang mga anak. Piyal nila sa kuyugan siya siyang asawa. Wa siya mo adtog review center, siya rega review personal. Ampo sila baayo niya ang iyang asawa mo itigloto para niya. Nana, ang iya ko kunong gasto sa una pag-take diya katong tulo, di mo minus sa 70,000 sa iyang pag-start dito sa Manila. Kadto nakagasto ra gid sila 10,000. Iyang asawa mo ni budget og maayo. Nana, pagsunod tuig pasar siya. Lawyer na siya. Ambot di ba karon to tikasan na pagka-lawyer. Ano man? Sunod naman siya sa Ginoo. Wa naman siya magsupak-supak. Ambot ang iyang parkingan niya na bakang ibalhin. Basta ang ako lang punto ba nga ang pag-alagad sa Ginoo maoy mas importante niya kaysa atong pagsigig simba. Nya unsaon nato pag-alagad niya kundi ta maminaw mura kag ni trabaho og kompanya nya di ka maminaw sa inyong manager. Unsa may mitabo nimo taktakon ka sa inyong kompanya kay di man magkadimao ang imong buhat. Nya kita karon sige tag simba di ta maminaw sa Ginoo inig uli nga to pangasaba lang yapon anang mga bata siging singhag tikasan lang yapon kaayo anang mga gipamaligya niya ingnon dayon nga sus uli lagi ni puhunan niya tinunga na daytong ginansya. Labi na karon na kung ana kaayo kinahanglanon na kaayo ng mga tubig mga uban pa dihang mga sin o unsa pa nang ubang gamit diha ros pag-ayos balay sakahan og maayo ang kanang kuan anang presyo. Ngailang gani kay naataroy mga kaigsuonan nga kamaog yung maminaw sa Ginoo. Pag-ingon nato, donate mo dinhi sa atong divine mercy and charity. Kay daghan kay mga atop atong ilisanan. Sa atong gipamaligya nga slots, so good atong Domingo, nanatay halin nga 1,014 ka slots. Pakpak. 3,000 ang atong target. So nanalay 1,986 ka slots nga halinonon. Hotda ni ninyo. Siya rugwa gil mo kabati. Di ba? Doko-doko mo diya. Hotda. Hotda ni. Pero nga tong Paras Project, amo nang nakwintada tanan, katong DOPS SBFMM, ang atong nahatag na Christmas gift para ni Jesus, Mary o ni San Vicente Ferrer ning abot lang og 6,648 ka slots. Ato lang yapong pakpakan ang Ginoo, no? Nag-target man gud unta ta ato og 60,000 ka slots atong mahatag na Christmas gift. Naapatay balanse nga palitonon nga 53,352 para ni sa atong mga proyekto dinhi. Ato lang sa ning ihonong sa temporarily unahon taning mga sin ay sige ta dinig tukod ang pari may naman pagkahibutang nya ambot lang na ako mga sakristan bahala nila sa buhay nila di mag-isla manunga pag-serve karon na bahala nila
nga wagtang nang ato pila di mo serve. Siguro alang pare. Karon ang ato mga kaigsuonan na itong tagaan, di nato mahurot ang tanan na dito gapusot-pusot pa tong mga request. Pero nga ako sang kahibud nga naa may ni request og sorry ha, pero magduda ko ba sila kay mo request og 40 kapligong sin usa ka tawo porti dako ang balaya sa to pa kung dako kag balay. I know, di sa noon sa tanang higayon, no? Pero dako kag balay, pasabutan na, maka-afford ka. Ang ako kong gi-expect nga, maximum 10 ra kapligong sin, kay ang atong tabangan, kadto mang labing nagkinahanglan. Ya, ang kaning nagkinahanglan, ya kaning mga pobre, kag mayroon nagbalay. Di ba? Unya, ang sin, pag yung requestion, tag 10, tag 12, ang gitason, nato pa dako-dako, gina siya. Ang kanang mga gagmayng balay, size, utso, maura man gunagon. Inig-ilis gud ana nila, inig-anas kamot, mahadap po guna sa sin ang ilang kamot ana. Nga inigdupa sa dana nila, maigo sa nga riskilid kay mao man ay balay na mos una. No, ako mag-ilis ko sa una, magtanaw-tanaw ko sa bayan ug di ba mahapak ang kamot kay usay mga samad guni dinhi kay inig stretch nimo ba, madapog kay gamay lagi ang balay. Ana. Pag-abot ko nako sa seminaryo, magitagsa na mig kwarto ba dito sa UST, dito man ko eskwela UST, dili sa Cebu dorm raman nga nang tapad lag bed ba. Sus pag-abot ako tutag sa mamig room, niya ang room kay medyo dako-dako man. Mura naman ang kuglainan mo higda, nakula kalayo sa bungbong, kalayo sa bungbong. Naanan man ko itong inigligid nimo bungbong na, igligid sa nimo bungbong na sa kana ba. Mura ka gisukdan, maguwang lang og jutes lumot. Pero nganong mo request magtag 40, tag 20 ka pligo. Mo na mo maximum lang kita og 10 ka pligo nga sin. Ato yung siguroon ang labing ubos. Di na to makaya. Hibaw ko nga sa galisod man sad mi pader dako ni among balay pero sinunod man ni namo sa among mga ginikanan o sa among mga lolo ancestral house man ni. Kami karong nagpuyo diri pulos in taon mi pobre. Aka mo sabot sa kuana. So request kag 40 kasin, taga-ala ka na mugna po. Ibutang lang to atong dapit nga kanabang murag secure. Unya iniguan ay mo dito atong gawas. Sabi mo aring di ang ni ay atop. Ana, di na mo kay mabasa dito. Tabil-tabilan ninyong trapal gamay. Ana, mag-anam-anam lang sa mugdugang dito. Ang ato lang matabang unta nga naagid kahigdaan nga tarong-tarong nga gipandungan. Mo na atorong itabang daghan kay to request wap ami makwinta wap magani ma-remit nako sa kuan sa atong suak pila gid ang total gikulbaan ako ani pero di lang sad ta magkulba-kulba unahon tani targeton tani hangtod karong Domingo ang 3,000 ka slots nya tan-aw nato unsay mahimo nato sa sunod pa kanindot ana makaalagad tag 10 minos na po ang 300 kabalay, no? Okay na kayo gina. Nang salamat kayo. Nya kaning atong DOPS SBFMM nga once and for all projects ato na ni siyang paningkamutan inighuman nagkahusay aning ato rong uban nga mga special slots. Napatay gasunod nga another special slot nga ato lang yang i-announce ini ka Domingo, no? Nindot sa nga slot kay nakaagi naman tani. Muna ako lang ning gihisgutan kay kani manggong pagpaminaw sa Ginoo makahatag og kalipay sa katilingban ug sa kaugalingon nimo. Si Samuel nahimong buutan o banggiitan nga propeta. Siya mo'y nagdihog ni David. Si David nahimong punuan sa kining gitawag na to gingharian sa Dios nga diha nagsukad ni David ang gingharian nga gipadayon ni Kristo. Part ana si Samuel, buutan o banggiitan. Si Kristo sad na porte sang pobriha pero siging paminaw sa Ginoo nahimo sang banggiitan og tinuod nga tao nga manluluwas. Nakaluwas siya sa mga masakiton, sa mga giyawaan, o sa mga makasasala. Kining maong mga grasya o gahom,
mupadayon ni paglihok din hinato. Nagmisa kog parokya, ingon dayon tong pari, ahid man siya na kog mga 5 mantingali ka tuig. Ingon din siya, Padre, ako ba niimbitar ko nimo kay duol ra man ta seminaryo, pag-announce na ko dire, purti manglipayas mga tao. Naghan man di kag fans dinhi, sikat na di kay ka. Ako sa ngunahon na, karon lang ka. Wa sa giting ito siya pag-monitor kay he was not interested about my life tingali, no? Unya nahibong siya. Itong pag-abot nako dito atong iyang parokya, mga tao pertig yung daghana dito na nimba. Unya paghuban siging pinikturay, dugay kay silang huwat dito nako sa kaon. Kay dugay kay nahumang pinikturay, siya grabiha di mo pader. Nya unsa may akong gipasanginlan ani? Nakuha gyud koy gibuhat. Wa gyud koy pangandoy nga maingon ani. Ang ako ra gyung pangandoy makaalagad ko. Mao ra gyud na og mapobre unta ko. Mao ra gyud ako. Mapobre unta ko aron ang mga tawo nga akong gialagaran maarang-arang. Ana. Mura mamugdi mo to sa akong isulti. Alagi, mao nay akong effort karon. Muhasol baya nako ang kaning panghunahuna nga pagpahayahay sad padiroy. Pero naningkamot yung kong mapobre. Kay lisod kaayo pagpaningkamot nga mapobre kung tagaan kag mga millions amount of money. No? Lisod ay. Effort na ginanako nga ihatag ko nagbalik ngadto sa mga taong nanginahanglan labi na sa atong simbahan. Munang nahimos ang ingon ani tingali. Kay lagi basta magsunod ka sa Ginoo, way nagsunod sa Ginoong dili mahimong banggiitan. Bisag ka mo diha, testingig sunod ang Ginoo. Tanan yung gisulti sa Ginoo, labi na ginang pagpaningkamot nga mahimo kang kabos. Bulahan kamong mga kabos. Kana, paningkamutan na, musikat gyud ka. Sugdig silhig ang tugkaran sa inyong silingan. Sige, kain kabos mo na, alagan mo na. Di ba? Ninduta ang ilang kanal, ninduta ang ilang agianan sa ibong paningkamot. Ana, niya kung wa na kay kwarta, ibaligya ang imong yuta nga gamay, niya igasto para sa ilang balay, sa imong silingan. Kay naningkamot lay kang mahimong kabos, niya tan-aw nimo wa na sila pagkaon didto. Ala, ang imong jutay pagkaon i-share ngadto hangtod ikaw luspad na kay kakewa kay kaon. Nya ngano man kay imong gihalad ngadto sa imong kaigsuonan sama sa gibuhat ni San Roque, sama sa gibuhat ni Bishop Chupilo Kamumot. Di ka musikat ana, sama sa gibuhat ni Mother Teresa nga ang iyang $2 na kwarta gigamit pag-serve sa tao nga naghigda kilid sa karsada nga giud ang lawas. $2 iyang kwarta ni serve pagyud siya. Di ka musikat ana. Ug sama ni Kristo nga wa gyud kwarta ang iyang dugo mo iyang gihalad hangtod nahubas ug namatay siya sa cross. Di ka musikat ana. Uy, tubag. Purti nimong sikata apan ang mga yawa mahadlok nimo. Muna akong giingon diya sa ko'y giwalihan. Unsa mamoron, sulugoon mo siyawa o manugo siyawa. Tutok lang. Nakug di gani mo kasugo og yawa, kamo gyud mahimong sulugoon sa yawa. Si Kristo ang yawa sugoon, pahawa diha. Guwa niya ng tawhana, mutuo ang yawa niya, magkurog pagyud, magsyagit pagyud. Pero kita, dali kitang suguo siyawa, kasabi na, libaka na, pamakak, palaway, tanaw ng porn, sugal diha, kuralan ng imong balay, bahala nagpitusan ng imong silingan, kay imo ng yuta, ikihana, libaka ng paria, hibuang muna, i-post na sa social media, aron mauwawa ng paria na, nganli nagtambaluslos, nganli naghingwarta, nganli na, ugway respeto. Dali kita musunod ana. Pero di ta kasugo sa yawa. Yawa sa kaulag gawas kanako para di nako kapangabit.
Yawa sa kahakog gawas nako aron di nako ni kontrahon ang akong igsuon tungod lang aning utang. Di ba? Yawa sa garbo gawas nako aron maminaw nako sa pari kay wa gyud koy dunit-dunit. Gina nindog na ta.